Magluto ko ang dalton paniod to. Potato and ano pa yung sagot potato? Diyo pakit ay magkain ka. Isda, nga po, lawagan. Kuday sa buni, alabati, o kamunda. Dito mo kayo eh. Terapi na ha. Terapi alabati. Wait, nilit pag imong pagkain. Pag imong pagkain, lagad binas ka ng panabang. Imong pagkain kay potato. Wait. Ah, drama-dramahan ng mutago. Ala! Miawi. Maghuwat. Pag ganyan, bugnaw, ngadyo na. Kasama na sigara, nasabit na magdusi. Naman ni nangis na food. Natugay ka mura na mabitas ang susunik sa. Hi guys, nag-ayos-ayos ko gamay kay birthday karon sa anak ni Ate Lilian. Ika 18. Di bulid sa karon ja. Invite man ni. So man ang mga dumi. Panas dal tulog si undoy sa sakjanan. Ako'y naatasan niya maglaro sa mga saksakan kay delikado kung bigyan rag nga saksak so. Ang gisuot is kuano ko no, all shades of pink makulog motif ja. Na makeup lang po kung magamay, di po maklaro at ang pagka murag naong ugamo. Magwapo ko pa rin ang gabay, ang make up ang hayag-hayag ng paghagaan naman jud ko kay na bajay bata. Tungod sa kadaghan ng buhat, ina ko maka kuha nag make up pa ba nga na. Para pag ang sandal nga mo tugi pagawas yung daan. Asa ang sandal nga puti? Ano na naman eh. Ay. Bilay jagi gawas sa sandal nga puti. Pero da kog lampin parang dalton, to ana sila to ah. Ko nagkagubot ning among bahay kay nanimba man mi ganina. Nako kalugar og panglimpyo kay nanimba mi ganina. Ha nagkalanrakas da bala na. Dami daring ko ang dalton. Bakos kay. Ang kog lampin. Ganaan ko din sa nila guys kaya pang breastfeeding ni na. Inaan ka man. Nakit ana noon. Pago-pago paghapon ang tingog kay paghapon mauli. Sige magyapon kog hutoy. Nagdadab to kog mas dito daghan. Pero nag-inom ako tambal. Takda na po kong undoy. So sana may pag-aprespektahan eh. Kamulisod na. Oh, kamulisod na. Sa kayang sanina may pitan. Isa ha. Okay. Sa ha, das dalton di ah. Taon sa dalton di. Ay, di lagi mo siga. Dalton han! Mamit ko ha! Ngit-ngit naman good guys kay alas 6 na. Mamit ko ha! Mura pagkakaanahan na nagipapanihapon das dalton kay
Para in case nga magkagutom-gutom, busog naman na si Jack. Pero pwede naman na lang hungit-hungit tagluto. Huwag kanang-ganaan sa mukhaon. At yun, di ba pa nag-ilis, pero dahil dyan sa nila, nagibawan rin nila. Dalton! Smile! Lagan! Birthday ka? Nagsilupin na da? Diha. Dalton! Wala ko pato, napakaw. Hala, Luis, Dalton din, naghiwi naman sa Dalton din, kataga ko na. Naggaba naman. Siguro, lagi po. Aman. Lupa. Happy birthday! Tarang celebrate sa ko pa. Sa inyo mga kagalingan, we still have here a vacant seats no para inyo ang kalingkuran. Dagan pa kayo bakante, so pwede na mamulikot sa mga bisita. Mayong gabi sa tanan. Daghang salamat dun sa tanang tabog sa debutan sa aming anak. Hindi ko kayo istorya, basta salamat. Pagpaksan mo diha, uy, kay Lagad ka. sa music no. Oh, we have here ang pinakailado, pinakasikat na vlogger sa Bohol. Wailain, Ma'am Flora May, tatagaan sa masipang taktak. Hi, it's Ryan. Happy 18th birthday. Love you. Okay, so thank you so much, Ma'am Flora May. So, ladies and gentlemen, tatagaan sa masipang taktak ang atuang 18 candles, no? Sa Wa na, back to reality na po. Mura na pag nawag sigbin nga kabuntagan. Magwa para man ko na mga event kay hagaan na magugug. Tiyo ba magpapugwa pa pag dari kada adlaw nga naram ko sabay. Nga namang pasensya na lamin joang naong sa mga daily vlog kay daily vlog bitaw po ni atong vlog, di bitaw po ni ingog na di mga gipang nga na di point out nga content nga mga daily vlog ra ding ang vlog karon kay bang nalagi bata motherhood sa ni. I'm just enjoying my motherhood journey. Asa ra man nang paka-content taglami pohon og ag bata kaya na ni jagit ka ugalingan. So karon mga kagahi, absent ko nos tintin. Ang tawag man gabi. Dahil number rin tawag gabi. Kulbaan ko dyan. Ako di ko mutubag dyan. Huwag mo tawag na. Di mo text daan. Di wad ko mutubag dyan. Ang gitext kan ko. Kesa man eh. Reply dyan. Tintiniti. Kana na nakigamit ako sa mga silingan. Kaya di ko na makatambong karon kaya na ako ni meeting sa purpose. Ako kira po kay luwi po sila. Kinahanglan man na tambungan. Kaya murag matangtang man siguro na og di ni mo tambungan. Naman sila estudyante. Doon sila estudyante. Nga, kung anda si Jamal may murag nanay-nanay rin, tulo, ito sa bata, ay, amo lang pong ikuha na rin, baka yung madulo, makatabang po siya sa mga manghud. Ay, salamat, kinatug, nagad si Dalton. Ito matuli na dyan ko hipos-hipos, kaya wak ba dyan tintin. Ako rin hipos dyan, magluto pa ko, paniud to ni Dalton, nagan ko yung trabahoon karon. O pwede ko kamap sa sahag, pero hanan nagipang sigigan. Hugas na po ko plato. Kaning hugasin kay di manggazid maundang. Dyan hurot eh. Tagtawad, bibiron nga na. Dagan ng hugason ba? Saan ka? Mag-shave ka, maasugin ka na pag-shave sa sanong pero nagkadig. Amo, naglabay-labay na rin. Hinahinay ra sa tagtingag kay ito ay bata na tuog na ra ba? Ito na lagi, ningaag na. Ah, yes baby, yes baby. Sleep at balik na. Ano, ay, sleep ka balik ha. Kaning bukan na na yung buhok. Sleep. Sleep siya, may balik guys ha. Na, imbis matugog balik, kaya dami ni abot tilapia. Ang dako ang magtingog sa tilapia, ingan man, hilak na hinugang bibi. Uy. Kaya ba mo, kaya sa kato ang gisot na sa nagapon, kaya tag 35 korto so kay ukay. Katupag ng teri, 35 korto, ako'y nagpili, kay nilabay may Miss Mercado gapon, dyan isang adlaw, dyan dami, ukay-ukay tag 35. Gamit ka sa pukos event. Nagkasuot po kong madyon. Bisag, tag-35 ra. Ito na. Tukang tatay ta. Tukang tatay ko. Kaya mag-map si nanay. Ay! Tay! Hutay! Matay na ko, tay! Mata na ko, tatay!
Busy pa nanay tatay. Ay, ito sa kunin mo tay. Ano siya, magipalit din palit ng tilapia? Tilapis dagat ni. Saan man ani mo? Okay. Isa naman. Sikat-sikat. Bango naman yung bibi ko. Ang bango-bango kasi bagong ligo na ito eh. Naligo na ito eh. Si nanay hindi pa naligo. Baho pang suok. Dahil to, nansa naman ng buka. Arang kalungan naman gubutan naman ng buka na. Arang kalungan naman ng buka. Kulungan malagag buhok lang.